Huwag na tawag na. Dito ka? Ayaw. Dong, kalma lang. Ibulbugalan mo nila. Natural ra nang masuko ta dong. Pero kinahanglan pugna ni mo mong kagalingon. Kay madisgrasya ra ka to mga tawhana. Dahil pa ato manong. Ansa man? Kumusta naman kasong papa? Nakasulti na ba di mga witness? Lailahan na ba ang kinsay kapatay ni papa? Ha? Patay na siya dong. Ano man? Ipusil. Ugwa maili ang kriminal. Yung sa umay na to. Dong. Hanap na kayo ang kaso ni tatay nimo. Busa kalimti na lang nga. Usa? Kalimtan? Sa'yo na kinaparali mo, Manong. Para nako, dili. Ako siyang amahan. Husto ka! Oh, ikaw giisip sa kanyang iyang anak. Husto ka dong. Giisip ko na ko siyang amahan. Ug ikaw, igsuon naman sa dakong pagtanaw nimo. Mao lagi. Iya mo ingon dayon ka nga kalimtan. Dong. Magkubot ra imong kinabuhi. Kung magsigi kag dumot sa tao nga wa ka makaila. Di ko musugot mga kalimtan ay tabo ni Papa. Nung taong dong, uy! Dugay na nahitabo! Patay na ang imong amahan! Wala tayo mahimo na kalimti na to! Manoy, yo, kasuko manoy. Usa kalimtan. Inalala ka sa yun, ma? Kalimtan si Papa, ma? Buutan si Papa. Anong ilam lang patyon sa way igong rason? O lagi! Buutan na imong amahan! Pero ipaunsa mo na nimo, ha? Ipaunsa mo na nimo! Patay na siya! Busa, ayaw intaon kuma sa imong kamot ang balaod, ha? Ayaw pa ni Mouse! Dako na sa iyo papapanimaus! Wa ko'y labot na balaod, ma! Ang akong gusto, bubaos ko! Mouse! Oo, makabupatay sad ka, ha? Ano gipatay bilas Papa, be? Manoy, kung dautan sila, ayaw sa pagpakadautan sama nila. Nung matutaw tambag ako, dong. Hinahantaw ko ni mo, dong. Namatay na imo amahan. Kung magmanimaus ka, wa na kay makuha na. Ang Ginoo na lang. Isaling na lang nato sa Ginoo ang tanan. Sila mo sinot sa magkasasa. Ginoo? Mamuto ko ka Ginoo, ma? Mamalumuto ko mo ta Ginoo, ma? Manoy, Kung naa pa ni Ginoo, dili yung tayo pasagdas Papa. Kung saan na ni Papa, ha? Hoy! Ang ino! Ayaw iapin o iabusto lang Ginoo na, ha? Way sa ang Ginoo! Saba na, may. Dong, intawon gabaan ganing mo baba! Gamba. Dong, intawon! Dili kayo na sa una, dong maluhoy taong ka! Yung gapilapin ay mga Dong, pangko dong. sa Ginoo, ma, kay kung naa pang Ginoo, ma. Buhi utas Papa. Manoy, ang Ginoo ra ba makaluwas na to, Manoy? Luwas. Dong, ang tanang may tabo sa kalibutan, doon ay rason. Kung namatay man ang imo amahan, doon na ni rason kung gano'ng itugutan sa Ginoo, mamatay siya, di patay siya. Basta ayaw ng taon kung sultihan, ayaw yapin ang Ginoo sa imo pagmahay, dong. Basta, ako'y maglagot. Dong, matutaw na Di kong tuog, braod, di kong tuog Ginoo, ma. Ayaw ka na, Manoy! Manoy! Ang ila! Manoy! Yan. Tawag mo dyan. Representando desde California eso, fuerte como yeso, desde el mero empiezo. Por la vida yo ganándome los pesos. Si no te gusta, homie, quedas como. Dito yung mga malungay, mong gipang plano, mga sayop, Jud. Kinabuhi sa kong amahan ng ilang giutang. Unya, Kinabuhi sa nila ang ilang ibayad. unya, sakto ka na. Ganahan ka na yung anak ka, Permi. Angelo? Ganahan ka yung anak ka? Una-unahan, nabiyak tayo mga plano. Bisa pag-unsa pay rason, wa sila'y katungod sa pagbuhat adto. Asa naman ang anghelo nga akong nailhan? Katong mahadlokon sa Ginoo. Higugma ang Ginoo labaw sa tanan. Higugma imong usog ka tao. Higugma imong kaugalingon. Nabalo ko nga na plano ang anak ni Romeo nga mubalo sa kriminal sa iyang ama.
Wa ka ba mahasol ani? Di ka angay mabulaka na sir. Di ka sa mahimong tunok sa atong grupo. No, hindi sir. Karuhan na kuya. Kay Basil, lima kita na. Eh, pagpuso na ito sa iyo. Iyo, Frank. Sir, ako rin bahala. Anak niya dito. Dili na siya makahimong tunok sa turok ko, sir. Unsa ka tinuod nga nagpangita pang anak ni Romeo sa kriminal? Oo, tinood na. Pero, ay kabalaka na kanya. Kaya misali ko ni Nardo. Di ko gusto nga problema si Nardo tungod lang anak. Hapit na rabang magpakasal. Unsay mong kabalakan? Di ko gusto nga problema si Nardo tungod lang anang tawhana. Mahal na ko si Nardo. Busa bantay siya. Ay kabalaka na. Na ako nimo. Ug sa atong grupo. Unsa man na? Unsa na? Kini ka? Unsa ba gyud na? Nganong wala ko gyud kuno balakwa? Importante kini akong tuyo niyo, Dad. Kamong duha si Frank ang among sultihan ani. Ayaw na pag liko-liko tanya. Unsa ba gyud na? Unsa man di? Napara ba ko lakaw? Kuan ka na. Dad, magpakasal namin ni Nardo. Budget lang. Sibot, pasabotin. Kalma lang. Kalma lang! Pasabotin eh! Kalma lang. Di ko dautan. Ayaw! Nakaila ko nimo. Panahon at gali nga magkasulti ta. Umoy mong kalipay so wala ko'y may mo. Dad, thank you kaayo. Tinuod na ma. Siya naksaksi sa kamatayo ni Papa. Mula panahon na gini nga masulban ang kamatayo ni Papa. Sir, kakamanoy. Kasi ginuangan na ka, anak. Bitaw dong. Salig ka na tawhana. Di ko na ni mo suod. Day, kasaligan ka na tawhana, day. Ngayon, dili sad ko sure kung nabinuang ba na siya. Apan seryoso man siya sa akong pananaw, pero nalang dyan sige sunod-sunod niya ba? Kay naalagi gusto mo patay niya. Uy, kuya, sabi diyan ng tawhana. Ang akong plano, madayon yun. Plano eh. Klaruhan mo plano, ha? Sa may plano ni mo, ha, Ngilo? Unsay mo plano, oy, ang Ngilo? Manoy. Mailihalan ako ma. Kisa lang patay ni Papa. O, pag malinaw na ginawa ko una-una. Paano ko magtuo nga masugot na yung nga papakasal sa ati? Frank, doon ako isugo nimo. O kinahanglan nga dili ka mapakyas niya ni. Kano saan ka napakyas, Dad? Ikaw yung isaling ko. Pwede ko na pulihas na rin. Oh, kung mauna, so wala tayo problema. Sa isugon mo na ako, Dad. Pangitahig, paagi, nga mawa si Nardo sa kinabuhi ni ati nimo. Wa na ko'y pagsalig ni Nardo. Panahon na nga mawa siya.
Kay balo ko nga maabot ang panahon nga mag-traidor siya sa ako. Busa, unahan ako siya. Manong, na nakikita na ko. Lingkod ang lingkod. Kinsa man? Kauban ko na silang papa. Maingon niya nga. Ang Kay, unsa? kay bawo ko na siya kung kisa nagpatay ni papa. Usa na di kasi di kato. Mao naman oy. Karon naibaw na gyud ta kung kinsang utok sa nagpatay ni papa. Usa na di kasi di kato. Usa na di ka kriminal. Magiitang kriminal dahil na siya. Dong, kining tao nga nakikita na ko, nagkinahanglan sa siyag mga tao. Kay gusto siya bubaw sa mga sindikato na mo'y nagpatay sa pamilya. Kinsa man ang tawhana ang Ginoo. Diin na mo nagkakita. Dito sa lubong ni Papa. Nagkiksulti siya na ko. Kinsa mayangan. Wa sa mutugan. Para lang proteksyon niya. Dong, ang ilo. Pwede ba? Di ka magpadala ng tawhana. Wata kay baon si tumungan ng tawhana. Pero nung, Dong, igo na. Giingnan di ka. Undangin na imong plano. Kay wa kay makuha, anak. Madisgrasya ka lang. Pero Manong, mauni akong plano. Na gusto ko masulbad ang kamatayon ni Papa. Dili ko makatabang ni mo, anak. Manong, Patuo na ko ang hilo. Kung dili ka gusto magbasol, kalimti ang imong pagpanimalos. Manong kalibog ko nimo. Unsa may kang igong rason? Nga di mo ka gusto mabasol kisay kapatay ni Papa? Ang inyong kaayuhan mo inda kong rason ang hilo. Sure ka? Kana lang ba? Di ba naibaw ka man kung unsay mga lakaw ni Papa? Wala. Manong sotihin ko. Wala ko'y kasulti ni mo. Kasi ba? Unsay ba? Pasanta ko og lalo dili ka gusto mo, boss. Sakit para nako. isultihan ta ka ba nang? Oras kang mailhan ko ang kriminal kung kisa nagpatay ni Papa. Paan puso nila. Sundol ako bisag asa pa siya. Bisa pagtanin. Dautan ang imong amahan ang hilo. Ito to? Dili ka angay mangayo hustisya sa pagkamatay sa imong amahan. Kay usa sa kakriminal. Ay pasulti ana Manong. Dautan siya ang hilo. Ug ako'y nakailan sa iyang pagkatao. O sige. Dautan siya. Naibaw ka sa tanan sa liyog ni Papa. Karon, naibaw naman ka. Kaha, kung kinsa nagpatay ni Papa. Unsa man? Di ka katingog? Sige. Okay lang Manong. Kung di ka matabang na. Pero maulit man eh. Way aso na matungkong. Unta. Naibaw-an ako. Kung kinsay gatago ka. Iman eh. Sir, dahil akong problema. Nalailiit siya ang hilo, siya nahitabo siya ang mahal. Kinahanglan mong biya na ka din dapita. Pantay. Unsa may problema? Basta ayaw nagpaputa na. Tay, si Tanya. Kay bawo kang nahigugma ko ni Tanya, tay. Huwag nahigugma po siya nako. Kana mo'y usa sa hinungdan. Tay, andam ko makikitubang ni Mr. Rex, tay. Ug iyang anak si Tanya. Ug di may tabo nga iya kini mapasakitan. Kalimti si Tanya.
Naglibog ko, tay. Dili ba? Dili man mahimo nga mobiya ta sa grupo. Lahi na karon. Ang importante ang imong kinabuhi. Usa ka misyon ang akong ihatag nimo. Unsa man kana, sir? Usa ka tawo ang magtraidor sa atong grupo. Dili na nako pwedeng ipatrabaho ni tatay nimo. Kay suod sila. Busa ikaw ang akong nauna-unaan nga mo imo trabaho ni ani. O kung mabuhat ni nimo. Maunaw niya niya sinudan sa akong pagsalig nimo. O duhan niya mo nga akong saligan. Ikaw ug ang tatay nimo. Kinsa man na ang maong traitor, sir? Timanin ninyo may sugong daddy. Paipos Nardo. Unsay ibot ipasabot ani Frank? Ate, Unsay ipahipos si Nardo? tungkol kiti mo sugong sa daddy, mapagkasagang Nardo, kay traitor siya! Unsa? Ipahipos ni Daddy si Nardo? Di na niyo mabuhat na ako. Tungod kay nagahigog maay ni. Tungod kay di siya angay nimo tanya. Daddy? Unsa ko ni binuanga? Gunit siya. Isold sa kwarto ug banday. No! Daddy! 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 Nagsabot na ko, Daddy! No! Daddy! Daddy! No! No! Daddy! Daddy! Wait ka! Kinahanglan niya mawa siya. Daddy! Frank, padayon niya ng misyon. Ug apel ang pamilya ng Hangilo. Hain magkani mo maguwang. Uy! Mani gani si Ate Ana ron kay nabalaka na sad siya ni Kuya. Tawagan na naud niya, wag daw mo tubag. Sami sa hilo, uy. Hatagam sa nagkabalaka ni mo maguwang. Gitawag, kimi. Pasaylo ako ang hilo. Apan mao na'y tinuod nga kinabuhi sa imong ama. Usa siya kay hikmat. Tinuod gyud kay sulti ni Manong. Si Nardo ba'y buot nimo ipasabot nga manong? Oh. Si Nardo? Buhi pa siya? Kailan ka Manong? Siya maihinungdan. Ganon ang gusto ni Papa nimo nga mobiya sa grupo. Tungod kay si Nardo nagkarelasyon dito sa anak ni Mr. Rex. Kung mauday na, kana day si Manong Nardo. Tugay din nasakop sa sindikato. Podong ug idol kay niya si Papa nimo. Mauli ay. Hindi siya ganahan masulbad ang problema ni Papa ang sa iyong kamatayon. Kay bawod na siya, nakanas Papa api sa sindikato. Doon na kayo usog ka pangutana. Ug angayan yun ni matubag. Kung kana si Nardo, konektado pa ba ni Mr. X? Ug kung nakailabas siya ni anang panganlan Diablo. Daddy! Hindi ni mo ang buhat ko. Uy, saan si Nardo? Loyal siya ni mo! Daddy, please, tablihin ko! Ma'am, aliw. Ayaw tawas, ma'am. Aliw lang. Ayaw tawas. Wa mi makaila kung kinsay nagpatrabaho na mo. Pero ang akong nasayran nga alias Diablo ang mipatay ni Papa nimo ug sa akong pamilya. Huwag kong hibaw kung siya ang buhat. Siya man tayo nagtudlo. Siya gatudlo lang ko nga. Nga madlok ko sa Diyos.
nga dili magpatay og tao. Tumanag yun ang tanang sugo sa Ginoo. Kay iyahang giingon, ngot ang tao nga magpasaylo din sa kalibutan, pasayloon sa langit. Apan ang tao nga dili mo pasaylo din sa kalibutan, dili usab pasayloon sa langit. Biktima rasad mi sa kalibutan kong pangandoy. Apan nagbasol na migmayo. Ibasulan na namo ang tanan namong mga binuhatan. May nagsunod na to. Ha? Na nagsunod? Si kinsa pre? Kanaw, ikaw pre, ako na bahala mong lipat nila. Pre! Mintras tantong wa pa mamansahig dugo ang imong mga kamot. Kuna-una kung kaya ba nimong mupatay og tao? Hello? Nardo, ako ni Oh, Tanya. Papaminaw. Namiligro ka. Ikaw ang target nila ni Daddy. Hindi siya musugod nga magpakasalta. Patsyon ka niya. Pasaylo ako. Nasayop ko sa akong gituhuan. Kinahanglang musibat ka. Pero ikaw, dili ko pwedeng pasagdan puti ka. Delikado po ka. Maningkamot ko nga makagawas din Paabutan ko sa atong abutanan, ugma. Pero kung dili gani ko maabot, biya na lang. Ayaw nakabalakan ako. Hello? Hello? Ma! Masulti ko tinuod. Kadugay na ka nahibaw sa tinuod ng pagkatao ni Papa, di ba? Anak, pasiluwa ko nga. Ngawa, wag ka na akong sultihin sa tinuod. Tungod kay hindi ko gusto nga. Nga mawa ang iyong pagtao sa mga amahan. Ma! Dugay na ko yung ipakakan! Lahi ako magtanaw ni Papa sa iya pagkatao karon! Laka mo magyana mo! Bisan pagdautan na tong papa, gihapon na to siya. Ang hilo! Ang hilo buta ng imong amahan! Ang inyong amahan! Malibutang si Muna-una! O kang hilo! Naibaw ko nga! Kita yung pamilya, binirubutang para niya. Ug mahal na niya, nga mansahan lang dugoy ang kamot. Pero nagbasol na ang imong amahan. Amot lang ma, galibog ko! No. Ayaw kalimot ka, amahan naman siya. Ug bisag magunsa pa kalibutan. Utang ni mo niya ang imong kinabuhi, ang inyong kinabuhi. Gipangga ka niya. Bisan lang sa siya kadautan. Ano na siya? Nindot siya pagkatao. Bawa ko kasabot! Wako kasabot pero naging si Papa ka na ito! Kung sa may nabuhat si mo amahan kaniadto na to. Musa, pinalapos sa iluon ni mo siya. Maluoy ka doon ako na ni mo ang yun ni mo. Pasiluang imong amahan. Maluoy.
Nay! Nay! Ala, si Manong. Ayaw na niyo katay gihigayon, Senador. Unhi siya samtang dili pa siya makabantay sa atong mga plano. Ako bahala na dyan. Tara, lakaw na ta. Sir! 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 Si Tanya nakikis! Musa! Ang animal! Wala na dyan! Subong itong Nardo! Kabaho kung daghan kag pangutanan ako. Pero sa dili pa ko na matubag. Kinahanglan mo kuyog mo nako. Mubiya na dring kapita. Nga naman, doon na doon. Nga naman. Namiligro ta. Ha? Namiligro ta na. Asa miligro mo nung? Asa tago ko? Ang ilo. Dili pa ko na matubag sa pagkakaroon. Pero kung gusto kang may tabo nila ni nanay ni Mog ni Tina, patuon ako. Mamiya na dring kapita samtang sayo pa. Yung ilo. Masunod na natin eh. Manuyog yung ilo. Mangyata rin eh. Hello? Hello, Tanya? Hello? Nakatultol ka ba sa ilang hello? Hello? Yes. Kuha si Tanya, upat niya si Nardo, lakip niya sa Angelo. Nardo! Tanya, Salamat kayong kung ipaabot. di na himong makabiya ko din wala ka, Tanya. Tanya, paminaw. Kuyogi sila. Kinang makapalayo mo din eh. Unya ikaw. Di mahimong magpabilin ka. Di ka nila buhion. Nakadungog ko. Gusto kang patyo ni Daddy. Tungkol kinagkarelasyon ka. Dili mahimong nahilaing maamong aning itabuat, Tanya. Di ko mabiya kung di ka kuyog. Salig lang ako. Mas makalihok ko kung safe na mo. Ibaw ko kung si Daddy. Di ka niya hulungan na to. Di ka niya makuha. Tanya, palihog lang. Salig na ko. Salig na ko, Tanya. Abot na kita, Mr. Rex! Ni ako, aron paninglo tikas kabatayin sa akong asawa ka na! Ikaw ang Diablo! Ikaw! Nay! Nardo!
aksidente ang natabo na to. Wala nakibaw na si tatay ni mo ang nag-drive sa sakinan ni Dexter. Wala to tuyo ah. Sa tinood lang na daw. Wa dyo'y nahibaw nga si tatay din mo nag-drive ato. Sa'yo lang napakali mo, Manong. Para nako, dili. Ako siya kamahan. Utang ta sa kahitasan, kinabuhi ta ning kalibutan. Ang pagtuman sa iyang kasuguan, resulta sa atong kaluwasan. Ayaw pa abuta nga mapalong ang sugat sa kinabuhi. Tungod kay kinidili na masubli, hukman ta sa atong binuhatan. Si Kristo ang bugtong agianan, paingon sa Dios nga Amahan. Uban sa gahom sa Espiritu Santo, kita pagaubanan. Ikaw ang akong gabayan, sa mangit-ngit ug malisod kong agianan. Ikaw ang kahayag sa kinabuhi, ang bugtong kong bahangdi. Ikaw ang akong gabayan, sa mangit-ngit ug malisod kong agianan.